What's up, motherfuckers? I'm here with Lunaticla. Say hi, Lunaticla. Wait. Hi there. Yeah. Right now we're gonna prank call one of our house help. We actually have two telephone lines here. One is Mr. Tel, the other is Philcom. So here's the thing. We're gonna call him using this Philcom line here in the music area, and he's gonna receive it there in the living room. He's gonna receive it there in the living room using the Mr. Tel line. So are you ready? Rock it off. Let's see how it goes. Si Mami. Hello, may ngapon. Hello, Will. Aw, te. Okay, kinsa si Will na ni? Oh, Kanang kuan ba na ba ikaw lakaw? Kano sa man ikaw mabakante? upa na lang akong anahon dia. Ano ka mo anha? Sa inyo. Ano day amo ah? Aw, kinsa rin eh. Si Luli kani. Ha? Si Luli. Aw, Di ikuan ako ni kuan ni kuan ni mo ba? Kay kinahanglanon mo gid ako ang imong kuan. Wa mo gyud ako lain gid nga maduulan. oh. Oo. Ano, unsa ka to imong pangalan gyud tinuod kay para maignan ako ang mga gwardiya nga kuan nga daan. Sa to pangalan nimo, Ruel? Ruel, oh. Ang apelyido? Suminggit. Minggit. Naraman gyapon kami diri duol gyapon kaayo ila ni Maring. Magpa-kuan na mong gihapon ako kanang gamay ra gyud ba kana di angkod ako makaalsa. O ako naman ko isa ako na lang bahala kanimo ha. Oo. O ingon po kanang basin po nga ganahan po ikaw og kanang kuan diri na ako po ipakuha nga ako ang mga alaga kay wala namang gudang akong pagumangkon nga daghan man siya manok hugaw man. Oo. Kanang ang uban na lang ato na ihawon ang uban. Ang uban na ihawon na lang nato ang manok uban then ang uban ambot asa na nato iibutang hugawan gid ako. Feel tabangin gid ako lang si Maring ra gid ang ako ang na kuanan ingon sa ako nga kung bakante daw nga siya ingon lagi Ruel akong bakante daw kuno di wala ba ikaw di mga ba ikaw kanang trabaho diha? Aw, kung ikaw kang saman, Ikaw ka imong bakante kay di Domingo mong baganti nako. Domingo kay ugma po tingali kay basi na abay kuan kanang magkilaw unya og dayon ta kanang ba kuanon kabalo ikaw kanang magkilaw kakaon ba ikaw kanang kinilaw? Oo. Kana kay gusto na ako kanang hugaw nakahugaw gid diri ang kalapati gid og manok. Hugaw gid kaayo akong balay taon Will. Si Maring kani si Maring nakasaway dito si Maring sa ako Ikaw na lang dayon kanang bahala na mga manuka kana oy kay wala na ba nga manuka na kay kanang gapang kuan labok. Hello. Hello. Namati pa ba ikaw kanang Oo, namati man, namati. oo. So, ugma na lang, ako yung anong si Maring. Oo, ikaw. Kanang, Kinsa man rin, kinsa rin eh. si Kuan kani, si Tikla. Yang Maring kani, yang Maring, ni Maring kini. Ha? Ako lang magkuha ng kakunya sa akong Maring, ha? Hello? Hello. Magtawag lang unya, kuhan ko kay, kikuhan man Asa man tungol inyo balay? Nasuko, ikaw? Wala mo Okay. ko. Ayun. Asa man tungol inyo balay? Silingan na taon mo silingan na. Ha? Silingan na. Sige, magtawag ako kanimo ha. Magtawag ako kanimo ugma ha. Domingo ha. Oo. Sige, salamat kayo. Hello. Babae ko siya. Niya. Kuan, ipaihaw iyang mga manok. So man bayanan nila buang naman ni ako lang ito magtuba. Oo ba? Abi man ako si Auntie Mami ito mama. Di.
Na dyan yote. Ambot. Wala. Sa tumoy? Ambot. Ha? Adyo. Isa buang na to. Kinsa to? Ambot lagi. Nakuno yung manok nagkan kipaihaw. Nabuang na yung hanga eh. Saan Ambot, kung dawana to. Ibulang na kayo. Iwaling, yung galing ko nga. Ikaw pag-ihaw na kung mo ko kailan ninyo. Isa, hilingan naman tayo. Kung abit lagi inyong balay, isa nasuko ka na. Nabuang, ako Muabigin ako si Auntie Mami. Yung galing siya, kailan magkasa ako. Kasi hilingan naman tayo. Kung ako makailan sa ibo. Kaya kailangan ko sa imo. Ito mo linganan niya. Wala sa dili magsulti siya. Tiguang na tayo lagi. Ano yung Kung ano kayo malo makakatiguan. ang tingog man yati, tiguang na tayo. Ako din ako si Auntie Mami. Siya nga, ihaw ng akong mga manok na ikaw lang rawin yung ihaw. Kaya masuko na akong mga kuwan nga. Kuwan, ipaihaw na daw ang mga manok. Ano ko doon naman? Kung kinsa man ka. Sa silingin, mata nakaila ko ano kong marik. Isa mari. Maringjig. Marik ko ng mga alam, iwa mo kaila. Kumari, tingali. Ay, tumari. Ilang manok ipaihaw sa imo? Oo, daghada ko kay baho ko kayo. Ano kaya ito mag inyong balay? Kaya suko na ka, wala ka. Kaya mo sana mo sa gusto ko. Sige na lang, Ruel, kaya manawag ko din mo upa. Bahala ka din, manawag ko din. Pagtuwag sa kuwabi na kung siya di maming. Nagsipas naman dito naman sa manok na tulog na. Manok ka. Dahil, hindi na siya di maming. Oo, mga pun. Ikaw man ang kulilmir, Kuha man ilmir. Di na siya di maming din. Hindi mo kulilmir. Huwag mo kung siya kaila-ilmir. Ilang na ikulo mo kailang manok? Nagagay? Nagsabi mo kayo manok, siya magpaihaw na, kadagsan ka manok. Siya nga, dili mo ko si maming. Dahil silingan, naman ta, doon naman ko diha sa inyo. Kung aso, bisilingan dali ka manok na ko diha, man. Pati ko na ko si Gulo. Di mo ko na yung maming ni. Hindi, may kapong. Kaya mag-anikaw manuil, ha? Ihaw mo manok. Kung siya yung maming yun, okay? Kung hindi kulang na ito na. Igulang yung paminaw naman. Hindi kulang na dito. Kaya bigay na ko lagi siya si maming. Babae ka doon na to. Bye. Oh. Kuling nga.